Sukad alas 5 kaganinang buntag, nabalik na ang mga flight sa Mactan Cebu International Airport. Apan kutob lang una sa alas 5 sa hapon, ang tanang arrivals ug departures kay wa pa man mapaayom-ayom ang naguba nga mga approach lights. Samtang ang pagbalhin sa Korean aircraft di pangandaman na. Ani ang report. Daw sama sa normal na ang sitwasyon sa departure area sa Mactan Cebu International Airport karong adlaw, human nagpusot-pusot pagpangabot ang mga pasahero. Ang magtiayong June ug Nelly Balvin nga may flight unta paingon sa Manila alas 4 kagahapon sa hapon, apan nakanselar, karon nakalarga na human sila maribok sa alas 2 nga flight karong hapon. Naparibok usab nila ang flight paingon sa Los Angeles karong alas 9:35 sa gabi nga unang nakaschedule usab kagabi. No problem, no. Change tanan. Naribok usab karong Huwebes sa alas 7 sa gabi ang nakanselar nga flight sa magtiayong Mary Beth ug Aris Sige paingon sa Davao City. Apan tungod kay limitado lang ang ilang budget, samtang ania sila dinhi sa Sugbo, buot nilang magpakisusi kung may available ba nga biyahe karong adlaw. So need jud mi ma'am kay dili man gyud tanang pasahero nga na ay finances na kami jud tight jud among budget. Ni adto lang mi diri sa Cebu para magpa-biometric. So tight among budget. Mato ni Attorney Glenn Napoli, Assistant General Manager sa Mactan Cebu International Airport, nga sukad alas 5 kaganihang buntag. Nabalik na ang mga flight sa Mactan Cebu International Airport gamit ang mas mubo nga runway. Ug kay wa pa mapaayom-ayom ang mga nangagubang approach lights, human kini maigo sa mi-overshoot nga eroplano sa Korean Air, maong kutob lang una sa alas 5 sa hapon ang tanang mga departures ug arrival sa maong tugpahanan. Kaganihang alas 12 sa udto, may 36 na ka mga departures ug 26 ka mga arrivals ang miagi sa Mactan Cebu International Airport. Sa bana-bana sa MCIA, posibleng mulanad pa og duha ka semana nga gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon lang ang mga flights. Apan posibleng masayo-sayuhan kini kung hingpit na nga mabalhin ang aircraft ngadto sa mas layo-layo nga dapit ug maayom-ayom na usab ang mga nangaguba nga mga suga. Atol sa press briefing ganihang buntag, gibutyag sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport ug sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaap nga hingpit nang nahuman ang defueling sa Korean Air, lakip na ang pagkuha sa mga check-in luggage. Naabot na usab ang duha ka 300-tonner crane nga gamiton sa pag-alsa sa aircraft aron mabalhin kini mga 200 metros gikan sa runway. Apan ang balhina ni ini kinahanglan pa usab nga andamon kay lapukon ang dapit. This is the safest area. It will not enforce the safety area versus the divergence line. Sa bana-bana sa MCIA, posibleng mulanat pa og duha ka adlaw una kini mabalhin. Ang pag-extract niya, pagkuha niya, mas dugay mo na siya. So, ang importante, our goal is to make it open para we do the repairs. Once repairs is done, balik na po flights na to sa gabi. Once the aircraft is already moved to that place and it's stable and safe, then retrieval of the flight data recorders and all other equipments inside the aircraft to complete the investigation will be done. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.